Majung buntag di ana meron sa poblasyon Valencia. Aga manglakaw si ate ron di matunong. Okay. Matunong man. Atro tatunong man sa Mulaw sa kon migluway kay daman silang ate. Lisa, maghatod ni nanay atos luway. Da manguban sa kuno pod mi. Ha? Butis mo. Ano nanay, wala na masira anak upo ka maingon. Ano man? Bitana. Si Jaray Gabri. Anak abri nanay. Ay, nay. Ag jag tumoy ana hanggi kuan. Napod me. Amang ipasakay si nanay mulig si Rabulyones. The next day. Hi guys, good morning. Das Aliana, say hi saday. Ay. Kisa gibingaw ka. Kasi ako timangan be. Radyo na ilin. Ang samay mong pamahaw day. Mahal ang nay mo. Namay ito sa phone. Damis amang munting kubo guys. Des undoy galuto aon kahimog kinilaw ha. Kisa mas mamamiri. Si Mayor? Aw. Tanga sakpan dia may Wa magbirhen dari day ha man day gibot na agbirhen ron day. Saka na po na sabi. Ha? Saka na po spuan. So nagpilang tuhapon. Ako man na day dani. Wasilin kay nila kawan. Labi lagi kag sinina day. Kay mouse. Mare usa ka nang masayaw lang ng pares-pares. Diyan na jugos. Puti guys. Das nanay dia das among dujanan. Ako ngipon kay ginuasan ko dari. Nanambok man hinos nanay. Kuan? Yaya sarito. Naway ngipon na. Kisa ba to siya sa rito? Ngipon. Sareng? Kalimot man ko. Nasaring. Diyan ako puti. Kuan, diha ako benching ko ning abot daris Bohol pero dito pa makusang amo. Marso 1 na ning abot. Da Marso 1 na ko niabot. Daghalay ko sangit-sangit. Ning lakaw ko sa Manila, diha pas 22 sa Pebrero. Niabot ko sa Bohol ko ana. Marso 1 aw. Puti Marso 1 na. Namong giningag tinir ba pa nga ta ka sungkong. Wa ko sungkong rekos it's ongkiong. As nanay. Wa man darig mga tao, wa man dastere, wa pud si pura man sa tamuan hinay. Masih mo nito paron kay bawang ko.
Si Rosemary, nakabupo na na. Nga naman. Abroad ko supaw. Ang kay sige manggut ingan nga. Si unbay ko nang haba ko nung bijaan. Di manggud bijaan dugangan ra. Apa ning bakod si Ali? Bako na basag duluhan ko aman. Diarag kuan mga buwak aran nang dagko akadyo. Kana ang saingan ng buwak kanay mahal na banas Manila. Kana bang dahon? Nain maligig ka. Kuan. Uy, pupulab na. Ha? Wib. Sali nga. Pagkatong pagbirthday ni daddy ni Mga nga. ba na eh? Dahil laan to. Di manggod lahi mangguna na mangupoy gagmay ngay nga na. Ay, gagmay to ko sa lips. Aday mananaw na ang era ba kuno sa tisiring nga na mananaw ani gagmay nga nanay. Na ada na. Mananaw awan. Na ada na gamay di. Di pabuhi sa laman kay wa pa man pud nakasugod og landscape. Makakuan na sila. Kisa man ning tinanam karlan og bulanghoy. Mine. Ganang ubi pud aw sana. Karlan. Gabi? Gabi na. Gabi. Kanang lami unar ba din madag ko na. Kusag tunay si Tawi. Dabang na ada na mo ko na. Mine nang bulanghoy nga to. Aga mga asa man na tunda na ulakatan. Nakata na ni Roy. Oy, parang handumanan lakatan katuto ako mo. Ika to atong iplano, maglahagbas ko na to, kay taman to na. Tanam kag ubi. Nagani ubi tiri dala sa makan. Ubi kay muldos dagat. Gilabunan ra, gitabunan ra. Ah, ada mangupaw. Handa doon. Pwede ko ba? Diarag mga tanom ni nanay guys. Na nagkunaw na asa man tug dakong aw mo ra nagbulin sa putos nganing katay diha. Kanang banda ka tiri kita sa sigari na. Wa man lagi namuwak ang mga banda nay. Na guys, ug nangamatay na puto ang mga buwak sa Muntinlupa, magdaan na pug kog utro. Mao naman dyan ang papel kay wa may magbubo mga matay man dito. Imong mga banda nay wa ni namuwak. Unsa? Magbitay? Anak ko, ana po ko ingani dito pod. Sa mga manigaw ba ng ginani mo, lugay na lugay. Di gikan tog Davao. Putos. Tamak ligawas na ho kay di pa mo tag dito. Wa mainti. Di ka wa man to mainti. Di mo entan. Kani pagsipak ko naman ni na, daghan na sa ha. Kani wa ko ingani. Magdakog nga Plus na. ng kalagan to ah. Daot mga buwan ni tiri. Nagbanda naman nangamatay pag bagjo. Oh, wa na nangamuwak. Ay mo guna hilig kay Di ba pangabuno nay? Tagang ka nagabuno. Pangabuno nga nag-uwan man. Okay naman. Abunus buwak. Insa ning buwak ka? Nanay. Danis umuna la siding. Insa na nay mamuwak na? Mukatay ni siya mukatay na siya namuwak ang tagasang mulamig muwak ni siya. Pero wa pa na namuwak sagad. Apa? Tangan ana kasi buwak. Lamig mo na sa kabuning dak kan gani na imom nang hotagan kaya na kay Mga tay siya. Magbitay-bitay ra sa kabuning tanang wari Ang bulan. mga ko dyan makaagi ko. Nangaten ang kabuning. Ang kuwan mo na. Mao ni pamahaw dari sa Bohol guys. Naay kinilaw, naay saging ug naay lutong bahaw. Nakakilaw nas undoy guys, basta hilig din sa kinilaw. Kay da man pa isa jung mananagat ning agi dari sa among karsada. Da pod mi orange o cucumber. Gadi hay sa pud sa atong mga fans, dugay ka wakit eh. Hey guys, madong bentang niyo tanan. Kumusta man ang imong pag-uli? Nakauya bakas bas? Dahil ang tiguan guys, kayo ka na sa bus. Nakauyab to ni guys, kaya nakalimtan na gijang baon, ijabuti itong gibilis baji. Kaya nga ang bawang nabilin. Isa ka ba na nga manok, lo ka buok kunya. Pag ginamos, nabilin, lo ka botilya. Tag 150 ro ba itong botilya. Dangag jud. Ado na imo, dangag. Guys, dapat may ginseng. Imnanon sa mga high blood. Imnanon sa nay mga gipang maintenance. Gihamulan ni si Jagbino, ginseng ni si Jag guys. Ako lagi ko sa tong salida bitaw sa Korean nga ag ginseng di ay useful de kadto sa imong lawas daghan daig benefits. Dari ko mamahaw sila Violeta. Lagi na nami ah. Dapat Violet ni abot. Hagnaong murag planggana. Nang Dari ko kaya sila kinilaw. dali ra ba ka mga tag kinilaw, dali nanay.
Saging. Ko lagi cuma penghunag ko na. Lamig itong diginin Karena na. saging. Nanay, Ba makaandag itarak ang ipon matabang ba. Na, Lamig diginin isa na. may kagaling sa. Na ganay humok manggod si nanay. Hindi na po. Mo ko Kinilaw. Hindi pa kita Kaya ni nang lagas kaning ku nakaado. Di nakakuan. Bro. Darag kinilaw dia. Lami kinilaw ni Undoy. Saguran ng pipino na. Ang pa yung pagbata yung Da, ang dami na pagtanduay kay at kaya pa nang itulod. duway. Ito duway. Ay, tanduay, ini tanduay. Bitaw de ko ini yung gamong siklam. Pag-ibintihan naman eh. Di ko sa Aga bintian. Ang saring ko yung hipos. Hapon nagibinti. O mo na binti. Sprite. Ibintihan na na, Sprite. Saring ko. Unsa mo kitig-ob dang kwan ay, ginseng. Malyur ka. Siglag na. Uy, pila ba pro pag malyur ka? Pag ganay di mo gud nga mo kag pipino na pwede mo gud mo gipapakan. Mulang hiwa. Di makan di kay pakpakan. Pero to boro si Jejen lubat. Sinsi katulog na mas giyan. A few moments later. Dana de Miss Alicia Public Cemetery guys. Nakamis nanay. Si Undoy. Kay mudo ako sa beloved grandmother there. Madyo na laman, bendisyonan kong lola bisag nanin sa selaing kalibutan. Di aras lola guys, des ibabaw. Da. Doa po ko ni Uncle. Uncle Teodoro, Uncle Tedibor, dagamang words yung uncle. Uncle, nabong na bakag kanta diha. Ano kadagkan sa kanila oh. Namis interview day guys, ang date. A few moments later. Nanaw mo na siya. Dara may dari sa crossing guys. Kanang padong spot nung kam. Agianan padong ilaundoy. Diyan mo agi ra ba meron sa bahay sa ijang bes. Nga katong plano nga ilang bahay ko no. Ano plano? Nga gipabutangan naman kag shower ag CR kay shower magkaon. Now guys, mo na siya quarry. Quarry. Ano ba dito? Ambot mo siguro ning baja. Eh? Ano rin maja? Dako kay siyempre aron ko nung dako mong kadagan-daganan. Ang gudgukod mong duha. Asa man to dapit ang injo diha? Diha ba tong injo ha? Wala mo lagi tagningan. So, ha? Lanjut pa. Ano bang ingon ni mo bisa ni ba? Ano si baba na? Wala ko ba? Ano ba? Ano ba? Eh? Oo. Ha? Ha? Naging ging. Gigi. Gigi. Dili sa sabi ko daw. Talaga mga puting bato guys.